adunay kalipay, tanan mag-ambitay. Ang gugma sa pamilya, suga sa kangit-ngit, maoy kusog na mo sa tanang higayon. Pasko o bagong tuig, bagong panginabuhi, paglaom mo kalinaw, among ampo kanunay. Estrada Family, magpabilin nga lig-on, sa gugma o pagtuo, hangtod sa walay katapusan. Bagong tuig mo abot, bagong sugod karon. Pamilya Estrada, maghiusa, magpakailawon. Yeah, Estrada Family in the house. Bagong tuig na, kalipay nagbuto. Yeah! Pabuto sa langit, pabuto sa kasadya, ang uban nagpabuto, ang uban sa asawa. Hahaha, tagay sa baso, kalimot sa problema. Bagong tuig ni abot, Estrada Family, usara. Alas 12 na silaw ang kalangitan, torotot ug pabuto, katawan nagkatagbisan na saman. Ang uban nag-inom chilang sa kilit, ang uban busy kaayo pero lingaw gihapon bisag init. Sa lamesa puno, bisag simple ra, importante kompleto pamilya nagkahiusan na miyaging tuig lisod. Daghan kaayong pagsulay pero Estrada Family lig-on, di gyud mapukan bay. Todo sa langit, pabuto sa kahayag, kalipay nagdungan sa tagay ug katawa. Bisan nun sa pana, basta limpyo ang tuyo, pamilya Estrada naghiusa, maugyot na ang tinuod. Cheers sa amahan, inahan, igsuon, sa tagang nagbaning kamot, bisag kapoy na kaayo karon. Di man perpekto, pero tinuod ug bugma kung pamilya magtinabangay, walay makapildi ana. Ang uban nagbiro, ang uban nagbuto, importante buhi malipayon ug nagkahihusag yun ko. Sa kainit, sa tagay ug kahayag sa bulan, bagong tuig nagsugot, panalangin nagdagan. Ayaw kalim, di pamilya maoy pundasyon. Bisan nun sa pana, magkauban ta sa tanang kahimtangan. Tagay sa kalipay, dili sa kasakit, bagong tuig, bagong pag